Captain America! Star na. Hi guys, today's vlog. Nanguha ulit kami ng mga kuray. Shineng! Ako pala si Paul. Ito si Boss Kyle. Ito naman, Singer ng Gonzaga. Ina. Stay tuned mga kabosing. Tara! Aming Lama. Bossing, ito yung bahay nila. Lalagyan natin ng putik para lumabas. isang ubo na. Ikatunay. Nakabera na yun. Oh, madama. So guys, lagyan natin butas. Kailangan diligan ng putik guys para lumabas. Natin ito magrabaw mo. So guys, meron dito na sa palabas na guys. Daktal mo. May nakita na kan. Daya. Humang. Kita ka. May tapita ka ng lodi. May umarkan. One down guys. Oh. Oh. Kuray. Nagyan na dahil. Sabag. Rimor nga dagos. Nanay naman. Yan naman. Basit sa mo. Up, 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 up. Hindi ka pagkagatin to. Ay, lumihi pa. Nagbasa eh. Ganal ta. Ito dito ka rin.
Nagbabasay. Ni. Ayan guys. Nagbabasay tay sauce. Let agin ala na. Ayun. Laking kuray. Laking kuray guys to. What up kuray? What up? Oh, ano? Yan o. Yan o. Yan. Hi pare koy. What up? Saan ka punta? Ha, pre. Saan ka punta pre? Ano pre? Pre. Ano pre? Ayaw ko pumunta pre. Yun o. Doon. Guys, meron tayong butas dito. Tamang halo-halo lang. Tamang halo-halo lang. Tara. Daktal aming kanyan. Inipit kan sangkul. Alam. Yun o. Kaut. Pwede mo kaunti ito. Hindi mo kaunti. Pagunog ni. Kaya nila. Takas di kami. Mala, pipit kan. Pipit kan. Kasayas na. Yan o. Kuliya. Mga kaskas ka lang tabi na bantay. Balik si Diego. Dah. Kamu ya? Oh. Daktal. Niapig kasi magbigla. Ni. Hey, awan dano mo Brad? Daw ramen. Lucky guys. Ito ganyan. Lucky ah. Sampai binara guys sauce. Ngerumor man. Ni.
Okay, okay. Op, okay. Yun, oh. Oh, laki. Hindi mo lang mapundong. Hindi na ba rin? Muratan, oh, di ba? Datan din. Datan din. Yan na guys. Sheesh. Oh. Hey, gawin tayo yun. Ulit. Ay, naramay na. Pari! Tubig kayo, Brad. Tubig kayo ba na eh? Namabag ka sa takap. Maramay. Yung kamaldong ko yun, no? Dita? Awan, ada ya. Sini! Awam mo. Busy. TikTok. Kandang ka? Na. Ano do? Wala niya din. Ni, nagtrabaho. Ang pay bumaba. Kung nakuha namin ah. Decent. Sampo. Decent. Tam. Ito. Tam. Magkamay. Naibit-ibit. Cinematic Kikina. Selfie. Baba. Meti soundtrack. Meti background nga sa music mo. Tinineng. Yamate kudasai. Onichiwa. Nani? Ay, saus. Wala rin yung Ma-demonetize tayo ano. Onichiwa. Yamate kudasai. Oh wow. Uy! Tadi na kayat. Ayun. Ano to? Ew. Busi na. Kaslawan. Kaslawan. Sabi kaslawan, dusi na. Bilbilang na tatay. Captain America. Captain America! ulit. Captain America.
Ay, agka ka. Ay, agkatan. Ikan mo eh. Nga tuma. That's America's ass. Tawagan mo naman. Tawagan mo. Captain America. Captain America! Take two, take two. Take two. Captain America! Star na. That's Captain America's ass.